hapon? Oh, Jud! Sakit gyapon? Jud! Oh, sakit! Uy! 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 Sige! Nabasahin niyo! Sorry, Jin. Ano ka? Jin, nausa man ka? Ikaw may naunsa na naginot makagablo, oy! Naginot ba, oy? Hugaw ba ni mo una? Napuling si Jen. Akong gitay hupan yung mata. Sure ka kung puling na? Ang words ra kay kadong. Han, nagkapamahay na ta. Gani, gitakda na nagkasal early next year. Kung may pizza na gani. Maikot ta sa atong pagpari. Di ba nila? Ako ba? Basig may sugamak nun yan ng Selmer. Basta akuhan, hinaway dito sa patasan ni Schaefer. Gastuhan siya sa iyang libo nga maabot. Unya, maglayas-layas pag yun siya. Uy, Jen. Nagsuwat-suwat na sa kaday. Wag ko, suwat na yung tungtong, oy! Pag-practice ko, drawing! Uy, doon. Oo. Tao ka na gina. Oh, tao na may tungtong! Girl! Babae. Babae, girl! Babae to oda, day Jinjin, na ay buhok, na ay sinina, dako lag mata. Ditaw inday Jinjin. Nganong bati managnaw? Oh, babati! Jud now! Mm. Kay si Shin Pearl man eh! Silver na inday Jen. Oo na, Shin Pearl. Ano, bati na ang Shin Pearl. Wapa pa man si Intit, anak. Day Jinjin. Bati! Kayo na ang Shin Pearl! May dongdong na! Kining, day Jinjin. Ayaw lang anak bitaw day. Ay, kay, di man na maayo. Masuko man ginuan ng kanang manaway ta sa atong isig katao. Kay kita bayang tanan day Jinjin, gihulma sa naong ni Jesus. Suko di ay Papa Jesus na dongdong? Kuan, dili siya malipay anak day Jinjin. Di ba nag-ingon man to ka nga labi mo si Silver? Nya karon imong gisaway. Masuko ang Ginoo anak day Jinjin. Ay, gagawa pa ng di ay Shin Pearl. Ay, gagawa pa lang Shin Pearl na dongdong. Liliwat lang ng Shin Pearl Jinjin ha. Ay, Liwat no. Shin Pearl Jinjin. Na dongdong. Liwat na ka. Usba lang ako drawing na dongdong. Usbon ka na. Gawa pa lang Shin Pearl diri drawing. Sige. Kana iyang mata nga dako ato nang pagamyon. Oh, Nya kana kuan ang iyang bangkil kana sa kuan. kani nipon. Kung papasa na iyang ipon kay taas kayo. Ikaw lang drawing. Gana gwapa na yung dongdong Gwapa mo na to. Gwapa na yung dongdong ha. Ikan ni sa pagkabati. Day Jinjin di mo kay ba mo drawing. Sige, kuan kani tango ha. Ang kiniya mata dako ato ni pagamyon. Ato ni insikon ha. Parehas akong mata ha, insik. Na usan lang ana. Ugi Panginoon mga Inustuki, ginag maayo na akong isulti ni mo, Elmer. Aso, sunod lagi. Di mo magargahan atong anak. Gusto lang na akong ibutang sa siguro. Ang kaugmaon sa kaminyuon sa akong anak. Kanang pagminyuhan, dili na kay usa lang kaadlaw, usa ka buwan, usa ka tuig, kundi lifetime na. Mo nang siguro na to ang atong mahimong lifetime partner. Han, gaya gini pasabto doon. Komitido na si Elmer ang atong anak. Gani, sunod tuig, mao ang ilang kasal. Una gusto ka musibog ng atong anak. Ayaw ko pagkaaway ni ko anak, Barmila. Sa akong amigo. Mo ginay imo, amigo. Unya maon sa nagkaugmaon sa kaminyuon sa tong anak. Kadiyo to sagod. Ma, pa. Ano maglalis ng mua na gyud? Ako ang magminyo ug ako ang magpakasal ni Shane Pearl. Ug ang akong desisyon ang masulod. Mahinayon among kasal ni Shane Pearl sa gitakda na panahon. May tabo ni early next year. Sige so,
Sige, hirit pa. Sa ato ba, Pearl, si Mama di kita makatambong sa birthday party ni Shane Pearl sa Libo. Dili good friends, pero misaan si mama nga muadhi ko no siya ning si Manaha. Kasi sa sunod adlaw na biya ang libo ni Shane Pearl. Sabi ko yan, nawilihan dito sa probinsya ba? Ay, umaanak ko no ang among baka. Unya, di niya kabiyaan ang kabaw kay makasapi biya sa mama anak. Daghan mang mga abang para idaro. Mabigali na ako og nahurot ng among mga kahiyupan tungod sa pagkasakit ni Papa. Aw, wala tayo mahimo niya na kung di gid mada sa panahon ni Mama ang pag-ani din Ang ako lang ko doon ta to ba, nga niya sa gid unta siya, aron niya matutukan yun. Pag-atiman si Jinjin, niya iyang matudloan. Kay, interesado niya si Jinjin makaton. Mao gyud, Vince. Aw, hinuon na pasalig man si Mama nga mubuto ako no siya din sa ato. Basta kay wata kay baw kun kanus ato lang paaboton. Ma'am Pearl! Oh, bisita ka, ma'am! Oh, Don, oh, uy, Vince. Niya mas Mariason? bitaw da. Mao na among gipasalamatan ni Elmer, Marie. Responsable gid kaayo ang inyong ulitaw. Iya gyud gihatod din si Shane Pearl. Ang Elmer Marie. Sir, kisag ka sa inyong Shane Pearl? Unsay group na ipasabot mo? Ako no, Marie. Muprangka lang yun ko. Wala ko makauyon anang gipakitang batasan ni Shane Pearl. Unya, mag-away sila ni Elmer. Unya, magritso lang siya glayas. Tayuran man na siya niya. Magritso lang na siya glayas. Di sa tingali na buhaton sa among anak, Marie. Gibuhat man gaya na ni Shane Pearl ninyo. Ipasalig na ako ni mo, Marie. Dili o dili gina mahitabo. Kay kung makasal man gani sila si Elmer o si Shane Pearl, di man sa kumusugod, Marie, nga maglain sila. Balag magngatungan hilang sila. Pwede diri sa amo, unya ato sa inyo. Pero nung ka nga musugot kong maglain sila. Aw, kung mao, okay ra na, Marie. At least naatang makamonitor sa panghitabo sa ilang kinabuhi. Pero, kuno galing, Marie, nabugnaw man si Elmer nga to kang Shane Pearl tungod sa iyang gipakitang batasan. Marie, sultihin lang sa taon mi. Aron dili mi magsalig. Tige na mahitabo, Marie. Di mahitabo mo sibog si Elmer sa kasal nila. Mahinayon jud ang ilang kasal. Base na, Marie. Kay ako, Marie, mito o magyud ko sa ilang gugma. Basin tungod sa ilang gugma sa usag-usa, mo na yung makapahimong kausaban ni Shane Pearl sa iyong batasan. May batasan sa day si Shane Pearl na ni Maari man, no? Marie, kanang-tanan, tungod ra gina sa iyong pamilya. Kasi pangigi. Kuman ko kasabot. Nangigi si Shane Pearl, Marie, kang Jinjin. Tungod kay gigahinan ko man ko og pagtagad ang iyang igsuon. Aw, kada iyang pangigi, Marie, kani adto pa na sa gagmay pa sila. Nakita man ko niya nga gimahal ni Vincent si Jinjin kay niya. Haunta si Jinjin retarded, abnormal, pero siya nga normal. Naghatag og dungog sa pamilya, murabag wa mo bati og garbo si Vincent. Naunta kanunay man nimo sa kasi stage. Tungod kay kanunay man siyang ma-honor. Unsa day, Marie? May favoritism day mo sa inyong anak. Maka-create ba yan trouble nila? Nahibaw na sa Vincent, Ana Marie. I hope fair na ang iyang pagpanggap, pagmahal na to kang Jinjin o kang Shane Pearl.